Ozamis City o Misamis Occidental o sa tanan managtanaw ka nato karon pinaagi sa Facebook page o YouTube channel sa UNC. Kumusta? May adlaw. Ako si Dad sa Tumotikson at kini ang Ozamis Today, Mayo 19, 2025. Sa atuang ang mga headlines. Mayor Andy Waminal gipaniguro ang luwas og malaytayon nga kalambuan sa Ozamis, nanguna sa responsable nga pag-asinso sa Dakbayan. Land Transportation Office Ozamis giobserbar ang Road Safety Month, mga kalihukan nga nakahanay gibutyag. Post-election clean-up drive gipahigkayon sa Dakbayan alang sa limpyo ug hapsay nga palibot. Mga lumad sa Ozamis subling mo rekomendar og bag-ong IPMR. Architecture students sa DLSU Dasmariñas mahimo og educational og benchmarking tour sa Misamis Occidental. Asawang natabangan sa iyang bana nga naoperahan, nagpasalamat sa dakong tabang nga nakahupay sa katawhan. Ania ang madetalye sa Ozamis Today. Mayor Andy Waminal gipaniguro ang luwas ug malahutayon nga kalambuan sa Ozamis, nanguna sa responsable nga pag-asenso sa Dakbayan. Ani ang report. Mas hayag ang kaugmaon sa Ozamis City samtang padayon ang pribadong mga developments sa paghulma sa nagakausab ug nagauswag nga kahimtang sa syudad. Usa sa umaabot nga mga proyekto sa Ozamis City mao ang pagtukod sa Aya Hotel and Residences Tower 2 nga naa mahimutang sa barangay Maningkol. Ang pinakaunang integrated lifestyle hub sa Dakbayan nga naghiusa sa kaharuhay, pangluwas ug kahayahay sa ka-premier destination. Uban sa eleganteng mga kwarto sa hotel ug penthouse suites, usa ka grandioso nga lobby, spa services, mga kapilian sa pagkaon, events spaces ug medical clinics, ang Aya magmugna og sa kalagsik nga one-stop destination alang sa lokal nga mga residente ug mga bisita sa Dakbayan. So sa kaposting official Facebook page, gipahayag ni Ozamis City Mayor Attorney Henry Andy F. Waminal Jr. nga samtang mainitong ginadawat sa lokal nga panggamhanan sa syudad kini nga kalambuan, nagpadayon ang tinguha sa asenso Ozamis Administration nga masiguro nga ang tanang kalambuan sa Dakbayan magsunod gayud sa tukmang mga rekisitos sa pagtukod ug kaluwasan. Kini nga commitment nagpasabot nga ang pag-uswag sa Dakbayan mapahimuslan dili lamang sa mamamumuhunan kundili apil na usab ang tanang sektor. Lakip na ang kasikbit nga mga komunidad ug umaabot nga mga residente sa syudad. Bag-uhay pa lamang gipahibalo sa developer sa Aya Hotel and Residences nga adunay gamay nga pagkalangan sa pagkumpleto sa proyekto tungod sa higpit nga proseso sa pagkuha og permit nga gipatuman sa Dakbayan karon. Ingong tubag gipaklaro ni Mayor Andy nga ang pagtuman sa mga rekisitos sa permit non-negotiable. Kay kini mo'y garantiya nga ang mga proyekto pagatukuron nga luwas, responsable ug uyon sa taas nga pananaw sa Dakbayan alang sa kaugmaon. Kini nga mga pamaagi nagikan sa maleksyon nga nasinati sa nangagi. Daghang makalambuan sa panahon sa miaging mga administrasyon ang walay tukmang mga permits ug kini misangpot sa seryosong mga sangputanan sama sa pagbaha sa mga lugar nga kaniadto wala nakasinati og baha ug pagtukod og mga estruktura sa mga lugar nga delikado.
kini nga makakulangan nakaapekto sa kaluwasan ug nakasamok sa daghang mga residente. Karon, ubos sa bandila sa Asensa Ozamis, ang dakbayan naglihok padulong sa kalambuan nga may disiplina ug pagtan-aw sa unahan. Determinado ang Asensa Ozamis administration ubos sa pagpanguna ni Mayor Indy nga mapadayon ang balanse tali sa pagdani sa pamuhunan ug pagpanalipod sa kaayuhan sa katawhan. Sama sa giingon ni Mayor Indy, to quote, "So while we heartily welcome private development projects in Ozamis, we need to make sure that it is done in an orderly and properly manner. This is to ensure that such investments will not only benefit the investor but all the stakeholders as well," unquote. Ang pagtukod sa Aya Hotel and Residences Tower 2 nagtimaan kung unsay mahimong makabot kung ang publiko ug pribadong sektor magtinabangay nga adunay tinuoray nga panag-uyon sa prinsipyo. Uban sa maayong pagdumala ug responsableng pamaagi sa pagtukod, ang dakbayan sa Ozamis magpadayon siyang pananaw padulong sa pag-asenso. Uban sa maayong pagkaplano nga mga proyekto. Ang Aya Hotel and Residences Tower 2 Lifestyle Hub usa lamang sa daghang mga pamatuod sa padayon nga pag-uswag sa dakbayan. Lakip na niini ang pagtukod sa nagkalain-lain ng mga negosyo nga naghatag og kinabuhi sa dakbayan, sama sa mga coffee shops, food chains, grocery stores ug uban pang mga establishmento nga napahimutang sa nagkaraiyang mga barangay sa syudad. Usaw-usab sa nakainganyo sa mga negosyante maong padayong pag-ayo ug pagpalapad sa makadalanan, pag-instalar sa mga traffic lights ug CCTV cameras sa estratehikong mga bahin sa syudad nga nagtugot sa mas luwas o kombinyenteng pagbiyahe sa katawhan. Ang padayong paningkamot sa Team Asenso Administration ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Henry Indy F. Uwaminal Jr. uban sa ligon nga suporta ni Governor Henry S. Uwaminal ug Congressman Ando Uwaminal naghatag dakong kumpiyansa sa mga negosyante nga musulod ug mamuhunan sa Ozamis City. Ang pagsugod sa dagkong proyekto sama sa Aya Hotel and Residences nagbukas og daghang oportunidad alang sa lokal nga mga trabahante ug mga negosyante nga nagpamatuod nga ang dakbayan sa Ozamis usa ka syudad nga andam sa padayon nga pag-uswag uban sa padayong paghatag sa katawhan ug mga oportunidad alang sa pag-asenso. Land Transportation Office Ozamis giobserbar ang Road Safety Month. Mga kalihukan nga nakahanay gibutiag. Gitutukan ni Leoncio Medallo ang maong balita. Anyang report. Agig pag-obserbar sa Road Safety Month ning bulan sa Mayo, gibutyag ni Ozamis City District Head sa Land Transportation Office LTO Salome M. Navarro ang mga nakahanay nga kalihukan kabahin sa pagpasiugda niini atol sa usa ka interview sa mga local media adlawng Lunes, Mayo 19. Ang Road Safety Month usa ka nationwide mandate nga gimugna aron mas mapalapdan ang kahibalo o kahimtang sa kaluwasan sa kalsada. Sumala pa ni District Head Navarro, kini nga inisyatiba usa ka paagi sa pag-edukar sa mga driver. Ilabi na karon nga misaka ang ihap sa mga natala nga aksidente. Usa sa nagunang aktibidad mao ang Road Safety and Defensive Driving Seminar nga ipahigayon adlaw Martes, Mayo 20, alas 12 sa udto hangtod alas 5 sa hapon. Ang maong seminar nagtumong sa pagpalig-on sa awareness og driving skills aron mahimong mas luwas ang pampublikong kadalanan para sa tanan. Usag na siya ka importante kaayo nga hatagan natong dakong pagtagad, ilabi na karon nga atong mabasa o makita sa mga news nga daghan kaayo ang mga nang involved sa road accidents. So busa karong adlaw hantod sa katapusan sa bulan nagpahigayon kita og road safety month, no? Like tomorrow, maghatag kami og road safety and defensive driving seminars alang sa ato ang mga motorcycle riders. Busa akong giawhag ang ato ang mga motorcycle riders kung doon na mo'y higayon sa pag-anhi sa opisina
ugma alas 12 sa udto taman sa alas 5 dunay ipahigayon ang LTO Usamis District Office og Road Safety and Defensive Driving Seminar. This is a nationwide activity, no, ang Road Safety Month. Apil usab sa mga kalihukan mao ang Motorcycle Good Habits and Practices Demonstration nga ipahigayon sa Miyerkules, Mayo 21 og pagasundan kini sa padayon nga pagkandak sa Road Safety and Defensive Driving Seminar nga giandam alang sa mga bus ug van drivers Huwebes, Mayo 22. Ang mga aktibidad matapos pinagi sa ilang culminating activities karong Biyernes, Mayo 23. Ipahigayon usab namo ang Motorcycle Good Habits and Practices Demonstration. Ang mga participants nato ni ani mao gihapon ang mga motorcycle riders, no, dunay motor show. Ipakita nila unsay mga good habits sa pag-operate sa motorcycle, unsay mga gears nga angay nato batunan kung kita magmaneho sa usa ka motorcycle. And then on Thursday also magkandak kita og road safety and defensive driving seminars sa ato ang mga bus and van drivers, no, amo usab sila nga giimbitahan sa pag-join ani kay aron gyud malikayan gyud ang mga disgrasya sa kadalanan. And then on Friday will be the culminating activity. Padayon ang road safety fair, unya ang mga kauban, mga law enforcers, magpahigayon usab og road side inspection og pagpanghatag og mga road safety flyers. Base sa statistics, ang kasagarang maaksidente sa kadalanan mao ang mga motorcycle drivers. Sumala pa ni LTO District Head Navarro ang hinungdan ini kasagaran tungod sa overspeeding. Tungod ini, iyang gihangyo ang tanang motorista nga musunod sa mga balaod o ordinansa kabahin sa speed limit aron malikayan ang disgrasya ug masiguro ang kaluwasan sa tanang mogamit sa mga kadalanan sa dakbayan. Based gyud sa ato ang statistics, no, kasagara ang ma-involve gyud sa accident is ang mga motorcycle riders. Maybe because kasagara kanila mag-overspeeding. So busa ato yung gipahimangdo sa tanan nga atong sundon ang mga balaod ug ordinansa sa speed limit. Tikayan gyud nato ang overspeeding. Gidugang pa niya, no, and then ang uban ang dili pagtuman sa mga balaod sa trapiko, like for example kung naa dinha sa especially now nga makita nato daghan na kaya naka-install nga mga traffic lights, no, ang uban dili mo follow sa traffic lights, no, mga gahi gid og ulo, so naiuban pod mo U-turn bisan kay tungod naka-stop pa sila, mo U-turn sa unahan hantod mabangga. So usa gyud ang kulang sa pagdisiplina sa ato ang mga drivers, mo na hinungdan nga ma-involve sila og accidents. Gisay sa usab ni LTO District Head Navarro nga minor lamang ang mga aksidente nga may kalabutan sa mga dagkong sakyanan nga natala sulod sa probinsya. Usa sa mga nakita niyang rason mo ang puspusang pagpaninghamot sa tanang law enforcing agency sa pagpasiugda sa kampanya kabahin sa road safety. Ang ilang koordinasyon o padayong aksyon na katabang sa pagpakunhod sa mga disgrasya sa pampublikong kadalanan, ilabi na sa mga dagkong sakyanan. Sa ato adinhi, sa ato ang probinsya, mulag talagsa lang gyud kay ang ma-involve sa nga mga dagko nga sakyanan, ma-involve, no. Siguro kay tungod grabe sad ang dili lamang ang LTO nga other law enforcement agency na nagpahigayon gyud ta og campaign, no, para sa road safety. So siguro mga minor lang yun, wala gyud tay mga unlike other provinces nga makita nato madungog nato sa mga news nga mga fatal accidents, no. Although naa gihapon pino ginagmay lang gyud, no. So ang ako lang gihapong reminder sa ato ang mga four-wheel nga mga vehicle sa mga drivers nga mag-wear gyud ta kanunay og seat belt kay aron dili gyud ta way ma-injured in kaso og dunay mga road accidents. Dako usab ang pagpasalamat ni LTO District Head Navarro alang sa mga traffic lights nga inisyatiba sa lokal nga pangagamhanan ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. uban ang lig-on nga suporta ni Governor Henry S. Waminal
og 2nd District Representative Congressman Sancho Fernando Ando Waminal. Matod pa niya, ang maong proyekto dili lang gibati sa LTO Usamis apan apel usab sa PNP Usamis nga nakakita sa dakong kontribusyon niini sa pagsugpo sa mga aksidente sa kadalanan. Kinitimaan sa seryosong paningkamot sa administrasyon alang sa kaluwasan sa tanan. Dako kaayo ang kausaban, no? I'm very thankful, no, sa ato ang local nga government dinhi sa Usamis and also sa ato ang provincial government sa pag-install sa ato ang mga traffic lights kay even mag-istorya mi sa hipi sa PNP nga na-minimize gyud. Panawagan ni Usamis City District Head Navarro ngadto sa tanan diin sumala pa niya. Kinahanglan ta nga magtinabangay. Dapat responsable ta diha sa kadalanan kay aron luwas ang kinabuhi sa driver o luwas pud ang kinabuhi sa uban. So I hope nga atuan ang kanunay nga hinumduman. Ang Road Safety Month nagtumong sa pagpasiugda sa luwas nga mga pamatasan sa kadalanan ug sa pagsugpo sa mga aksidente. Uban sa direktiba ni Mayor Attorney Henry Indy Waminal ug sa solidong suporta ni Governor Henry Waminal ug 2nd District Congressman Sancho Fernando Ando Waminal ug LTO Usamis nga gipangunahan ni LTO District Head Salome Navarro, nagkahiusa ang komunidad sa pagpaligon sa kahibalo o kamahinungdanon sa responsabling pagmaneho o pagtuman sa mga lagda sa trapiko. Kini nga panagiusa timaan sa tinudanay nga paningkamot alang sa mas luwas nga dalan para sa tanan. Alang sa Usamis, suri ako si Yunso Medalyo. Salamat, Elion.